bagong GMA series masaksihan na sa Kapuso Network sa dili madugay. Unsa kini og kinsa ang mga bida atong sayran pinaagi nining report. Gipakita sa GMA Regional TV pinaagi sa Balitang Amianan ang pipila ka eksena sa labing bag-ong GMA serye nga Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Bidahan kini nila ni Barbie Forteza nga usa ka waray nga palaban o Kate Valdez nga usa ka isog nga Ilocana. Istorya kini sa panaghinigalaay nga naguba tungod sa mga kagahapon. Before, kasi yun ako lagi yung maldita, yung kontrabida. Pero ngayon, dito hindi na ako yun. So, happy na ako kasi mabait na ako dito. Siguro ito ang bago dito, dalawang dialekto ang maririnig mo, yung Ilocano at yung Waray. Siyempre gusto namin ipakita yung kung anong meron sa Ilocos, anong meron sa Tacloban. Gishoot ang ubang eksena sa mga iladong tourist destinations sa Ilocos Norte, sama sa Kapurpurawan Rock Formation sa Burgos, Bangi Windmills ug Sand Dunes sa Paway. Giangkon sa duha ka mga bida nga makatabang sa ilang karakter ang makita mismo ang lugar sa mga Ilocano ug Waray. Apan, challenging kung lingwahe na ang hisgutan. Ang mga Waray kasi kilala sila na sobrang strong. So even the way they speak, medyo meticulous kami dyan sa bagay na yan. Napopromote yung culture natin na hindi kailangan ikahiya yung language natin. And mas mapapreserve kung ano yung tradition natin. Kauban sa bagong GMA series, sila si Snooki Serna ug Dina Bonnevie. Anak ni Waray versus Anak ni Biday, malapit na po yan sa GMA Talababan. Agbuya kayo, Kapuso, Anak ni Waray versus Anak ni Biday sa January 27 sa GMA. Chelo Valiana, Balitang Bista.